handog ng Good afternoon guys, and welcome to my YouTube channel, Junjun's TV. So for today's video guys, nakahinomdom ko nga sa katong usa sa mga biktima sa bagyong Odette kani nga akong kuan nga picture mao na ang nabali nga tiil din usa siya sa nadatogan sa kapilya sa kasagsagan sa bagyong Odette. And then nauli na ni siya sa hospital pero wa pa na operahe. And sad to say nga ugma po hong adlaw ibalik ni siya sa hospital para follow up check up para makita pod or ma-assess kung makapa-opera na ba sila sa iyahang tiil kay hangtod karon wa pa ni siya na operahe and need jud kaadto nga maoperahan siya, but malagi ang problema is huwain tao'y panggasto pang paoperaso. Ani ang iyahang ginikanan, iyahang inahan tungod kay sila lang duha sa ilahang nabilin silang pamilya. Ja ang ilahang bay is wasak wa hanggani karon pagkakaroon to ang maong pasyente kaning nabalik nga tiil to sa bay sa kagawad para ato magpaalim kay ladyo man og uli sa ilang dani. So wa po siya kaulian kay wa sila bay kay wasak as in wasak jud. So akong pakita ninyo or akong interviewon kini yang inahan para madungog ninyo kung unsay iyang tumo og tuyo. Ugma man to naman mo ko kanang naay hospital kay na naman po pamasahe. So ang gikinahanglan sa hospital, ang gikinahanglan sa imong anak is katong pangkuan sa stainless. Operahan. Hindi ka alam kung tagbilaran ka sabi tong doktor ko baka kano tagbilaran parang mas maganda kano tong diin niya makuan. Stainlessan. Baka kano kurang tong way stainless. Ito ubay ay kwa dun milyo. Wa pa mo kuan og tagpila ng stainless. Tidak pa man sinabihan no pilang stainless. So kanang naay ang inyong problema kanang pagpa-stainless jud. So basig dako-dako ra ba na nga na siguro kuan problema. Yung opera ba daan dyan bang stainless? Di diretso opera. Tawag stainless. Oo. Yung problema ko kung December 16 da ang kalupit sa buwan. kay wa man ko sa ubay, wa man kuryente. Yan nga hindi na operahan. So manawagan ta kay basig tabangan tas makaigsuonan nato. Guys, kani jang problema sa isang bata mao man ni kadtong na ipit kauban sa katong nadatugan dana sila nadatugan ng simbahan. Nag-usa ni sa kakauban is mo to namatay. Ang isang bata is nabali ang tiil. Ang problema ron is nigawas na isang bata pero pabalikon ugma for further check up kay kanang ako anon kung maoperahan. Ang problema nila is financial jud kay asa man in town sila og pangbayad para stainless. So muning nihan atong basin og dunay mga malumong kasing-kasing para matabangan nato ning atong mga kaigsuonan nga nangangahanglan og tabang. So nara ninyo kung kuan unsa inyong ikatabang, unsa atong ikatabang dani ni mo nang mohanjo ko. Ahong paistoryahan si nanay karong si Jay mo istorya nin makadungog mo sa ijahang koan sa ijang hanjo basin ra madunggan sa itong mga friends. Sige nay. Gusto ko nga tabang sa amin kay kung anak kaluoy kay wa man kaming gamitin nga pira
Ay kung opera tong tiil niya, maistinlisan, huwag kaming pira nga panggastos. Kung naaman maayo nga kakabuton sa mga makagustong mang tabang sa amin, tabangan niyo mang kami. Okay, so kung sana na ay makadungog dani atong panawagan ay og kuan mo coordinate ra ko nimo og nagalay maluoy sa atong mga kaigsuonan, atong mga friends, kay saan man jud di man ni tinujoan nga kuan resulta man ni sa ni malditang audit. So tagang salamat pod nay sa imong pagkuan, and adto kabalaka kay ang tanang problema nga gihatag sa Ginoo nato do na jud kasolbaran. Di man tani sa tagaag problema nga di nato kaya, di ba? So magampo ta sa Ginoo nga unta dunay malumong kasing-kasing nga mo gahin financial para maoperahan na ang imong anak. So this is it. Anira tatama nay, and may na lang ko daghang salamat mga kaigsuonan ko. Thank you so much in advance. Bye bye nay.